Pipila ka mga istruktura sa sidewalk sa Talisay City nga nalimpyuhan na unta na malik na usab. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kining mga Lotto outlet stalls, mga tanom, pipila ka parte sa ubang struktura maoy naabtan sa GMA-RTV Balitang Bisdak nga gipang diskarga ganihang buntag. Anapay e-bike nga lakip sa nahipo sa mga sakop sa Task Force Talisay sa padayon nilang road clearing operation. Giangkon sa Pangulo sa Task Force nga dunay gipipila ka mga tawo nga namalik sa ilang pwesto. Nagpadayon kami sa ato ang clearing operation every now and then. Unya, naaman doon tayo clearing operation pero kinig yung tao doon ako sa pagkagahe o digin mo sabot, no? Dogang ni Nerves nga ila sab gi-review ang pipila kabahin sa dakbayan nga ilang nakitang problemado kaniadto. Isip pagpangandam sa himuon nga validation sunod simana. Kining Jose Rizal Street ang usa sa upat ka mga daan dinhi sa dakbayan sa Talisay nga mo'y focus karon sa Task Force Talisay. Diha sila gihimong pag-review kalabot sa pagpatuman sa road clearing. Naguna paghihapon nilang problema ang mga poste o metro sa mga utilities. Wala namang gyud kayo yung mga tawag na to ka ng mga sidewalk vendors sa area nga atong identify. Ang nakita sa nato karon kining mga Lotto outlets, kining mga Bico Pulse o kining sa MCWD nga. Dungan sa gihimong road clearing ang pagpamuyag sa task force sa mga talisaynon nga wa nagsunod sa health protocol batok COVID-19. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.